Ikaw. Nah. Ilog gamay. Buwas Marlon. No. Naliyan si Sisters Marlon. Kami namisita yung Ation kining dagong salbi. Ulog ka na mo dinhi. ayaw Katingala sa among pagkanta. kay Maoy solondon, gutok sa nilarya. Magay Punta karon ang Birhen Maria. Yod-yod nga inahanta. Uni adong pagkabutang niya. Doni adong intrunungan sa baka. Sakit nga dili pasipala. Anto sugi na agwanta. Nosotros sa mga anak mo. Ang Madre de Dios sa atong Ginoo. Atong daygon ang Reyna nga Birhen. Jesus sa nagiya na tao sa Belen. Si Jesus sa way pasipala. Kung matapos na kutob Candelaria. Sa tong daygon si Maria, tong daygon. Kung matapos na kutob Candelaria. Pasko. Pasko. Sa Candelaria. Abas kung kanta may kumamutas eh. Mawalo na ko patupi ko. Tunga ron ko. Hmm.